Mayong gabi, kapamilya, kumusta naman mo? Nalipay kaayo ko nga nagkita na puta karon. Bisan pa og layo ang gilayon sa matag usa, gihiusa gihapon ta sa gugma nga walay kapulisama. Daghang katuigan ang nilabay nga wala magkita, apan sa matag handumanan kamo pirmi na ang mga katawa sa kagahapon nga atong balikon karon. Kayang pamilya mao ang bahandi nga walay kapulihan. Salamat Ginoo sa panalangin nga imong gihatag, sa matagadlaw nga kami imong ginagiya ug ginabantayan. Bisan sa pamanang nga mong gihakaan sa kinabuhi, ang imong gugma kanunay among kasaligan ug sandigan. Bisan pa ug mahuman kining atong panagtapok karon, ang gugma sa pamilya magpabiling lig-on hangtod sa kahangturan, o hangtod sa sunod reunion nga atong pagahulaton. Mag-uban gihapon kita pinaagi sa pag-ampog panumduman. Adunay mga higayon nga lisod ang atong kahimtang, mga pagsulay nga miabot o kalit sa atong dalan, apan tungod sa panaghiusa o pagtuo sa Ginoo, nalampasan na to ang unos ug nakabarog pag-usa. Atong ampingan ang relasyon nga atong gitukod, dili lang karon kundi matag adlaw sa atong kinabuhi. Kayang pamilya dili masukod sa kadato sa kalibutan, kundi sa gugma, respeto ug pagtinabangay nga tinuod. Kaliwatan na dunay maayong pananglilitan. Maayong gabi kapamilya, salamat sa inyong presensya. Kining gabi o na puno sa kalipayong maayong handumanan. Hinaut ang Ginoo, mag-uban kanunay sa mataglagan, ug hatagan kitang tanan ug kusog kahimsog ug kalinaw. Hangtod sa sunod reunion, dili ta magkalimtanay. Bisan asa pa mo sa kalibutan, magpabiling tang usa. God bless sa atong tagsa-tagsa, kapamilya karong gabi ug sa umaa
gihapon kita.